Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Kapin 144 million pesos nga kantidad sa infrastructure project sa Camotes Island, giyablihan na. Cebu City Fire Office di paigay ng Fire Olympics usa ka semana sa wala pa ang Fire Prevention Month. Trans woman nga wa gipasod sa usa ka bag-ong bar sa Mandawi City ni reklamo. Unom patay sa kapin 2 ka oras nga engkwentro tali sa mga otoridad ug NPA sa Bilar, Bohol. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga ngay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Sari 47. Og karon sa kumpletong detalye sa mga balita. Kapin 144 million pesos nga balor sa infrastructure projects sa isla sa Camotes giablihan sa Cebu Provincial Government. Naglangkob kini sa mga karsada ug pansayan. Ang kasayuran hatod ni Gian Navarro. Nangunay si Gobernador Gwendolyn Garcia o mga opisyal sa 5th Distrito ug sa Camotes sa pag-abli sa pipila ka mga infrastructure projects sa isla sa Camotes. Gigamit na sa publiko ang 16.26 million pesos nga sementadong Tegis San Francisco Road. Ang maong road section may nagsumpay sa San Francisco paingon sa uban pambahay na sa Camotes Island. Samtang gigamit na ang box culvert sa lungsod sa San Francisco ug Poro, din mukabat kini ngadto sa 12.13 million pesos. Ang duha ka one-barrel concrete box culvert gituyo sa pagpatukod alang sa masayon nga pag-aga sa tubig ilabi na sa iyang drainage. Gipanindot na usab ang public toilets sa lungsod sa San Francisco. Din gigahinan kini sa Kapitolyo og 4 million pesos. Ningmutang kini sa Municipal Gymnasium, Public Market, apil na duol sa Lake Danau. Gablian usab dilang Garcia ang Phase 1 sa Pilar Circumferential Road. Gigastuhan kini sa Kapitolyo og 112 million pesos aron masimentohan ang unang bahin sa mong dalan sa gilayon nga 6 kilometers. 1/4 pa lang kini sa kinatibuk ang Circumferential Road ug nagpadayon pa sa pagpatukod ang mga sumpay niini. Gituyo hinuon sa Kapitolyo ang maong infrastructure projects alang sa masayon nga pagbiyahe sa mga residente, ingon man mga turista nga mobisita sa isla sa Camotes. Gian Navarro, CCTN News. Nakigalayon ang Kapitolyo sa Manila Water Company Incorporated alang sa usa ka joint venture project sa probinsya sa Sugbo. Apil niini ang operation ug maintenance sa mga bulk water projects nga gipunduhan sa Kapitolyo. Alang kini sa 13 ka mga LGU sa lalawigan nga naninguhang mahatagan og igong supply sa tubig ang kabalayan. Kinahanglang muhatag ang Manila Water og proposal ngadto sa Provincial Economic Enterprise Council aron mahimuan og kasabutan. Usa ang bulk water development sa mga priority projects sa liderato ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Pag-upgrade sa karaang sementeryo ngadto sa Memorial Garden sa lungsod sa Tudela gitrabaho na sa LGU. Nag-pre-selling na sila karon sa mga condo type nga nitso ngadto sa mga buot mopahimos niini sa umaabot. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gitrabaho na sa kagamhanan sa lungsod sa Tudela ang pag-upgrade sa karaang sementeryo ngadto na sa usa ka moderno nga Memorial Garden.
Matod ni Mayor Griman Jojo Solante nga una nang gipalapdan o gipadak-an ang lawak alang sa pagtukod og dugang pangnitso kon multi-level columbari. Kinihuman nga nakadawat ang LGU og lot donation gikan sa usa ka pastor isip kabahin sa pag-upgrade gitukod nila ang dugang nga multi-level nga nicho aron makaakomodar og mas dagan pang mga patayng lawas nga ilubong. Nasugda na kini sa pagtukod sa miaging tuig gamit ang development fund sa ilang lungsod nga mokabat gato sa 1.2 million pesos. Gidugangan po sab kini og laing 6 million pesos nga managlaing infrastructure fund gikan mismo sa Cebu Provincial Government. Di man nato matingob dayon, naay tag 1 million, tag 2 million, another 2 million. So ingon niya na nga to ang hinahinay nga pag palambo, and we are trying to convert this municipal cemetery into an economic enterprise. Ana na sa kapin 100 units sa nicho ang natukod na ug sama sa naandang pamaagi sa condominium unit, ready na usab kini alang sa pre-selling. Alang sa mga pamilyang buot mopaymos sa nicho, mubayad lang sila og 6,000 pesos hangtod 8,000 pesos sunod lang sa 5 ka tuig. Pagkahuman, ibutang nasa bone chamber ang patayng lawas, din mubayad ang tagtungod og hangtod 15,000 pesos aron magamit. Adunay family lot alang sa mga buot mohimo og exclusive nga lubnganan diin 5,000 pesos per square meter ang iyang renta. Dugang pa ni Mayor Solante nga paninduton pa ang palibot sa mong samang nga sama na lang sa exclusive nga memorial gardens sa syudad. This is operated and operated and managed by the LGU. May pasalig usab si Mayor Solante nga dili nila pasagdan ang ubang mga infrastructure projects nga mapaymuslan gayud sa tanang mga taga-Tudela. Gian Navarro, CCTN News. Mga mulupyo sa Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu nakapahimo sa libreng serbisyo nga programa sa kagamhanan sa Dakbayan. Gawas sa medical services, aduna usay livelihood training nga napahimuslan sa tanan. Ang kasayuran hatod ni Crystal Joy Pelerca. Nakapahimos karong adlaw ang mga lumulupyo sa Barangay Kanhulaw sa mga nagkadaiyang libreng serbisyo nga usa ka programa sa syudad sa Lapu-Lapu. Tungod kay nagkadaiyang mga serbisyo man ang gidalit, ubay-ubay sad ang mga nakabenepisyo niini. Ang mga senior citizens nakapahimo sa libreng check-up, aduna usab libreng ibot sa ngipon ug mga libreng tambal nga gipanghatag. Apan dili lang diha kutob ang ilang serbisyo, aduna usab mga kababainan nga gipaubos sa livelihood training samtang ang uban ni pahimos usab sa libreng makeover. Ang mga bata nakalibre usab sa ilang tupi. Pipila usab ka mga residente nagdala sa ilang mga binuhing iro tungod kay nausab libreng deworming og vitamins. Nang hatag usab sila og mga klase-klaseng seedlings. Ug labaw niini na ay libreng legal consultation og registration sa senior citizens, persons with disabilities ug solo parents. Kini pipila lang sa mga libreng serbisyo sa naiskutang programa. Matod sa Chief of Staff sa libreng serbisyo program nga si Lorimer Amobia, tumong sa mga programa nga ang serbisyo maoy moduol sa katawhan. Importante gid kanayo ni sa mga katagi barangay o mga lumulupyo sa barangay tungod sa mga serbisyo nga gidalit gikan sa Dakbayan, gidala gid ngani sa barangay aron sa ingon mapasayon ang mga kaigsoona nato makaduol sa mga serbisyo nga gidalit sa atong Dakbayan. Gani usa ka lumulupyong senior citizen ang nakahikay sa iyang PhilHealth ID karong adlaw. Nindot kayo nga nakatabang gud sa mua. Labi na sa PhilHealth nga kaming mga senior nga doon na nami kuan kanang ID sa PhilHealth. Ang Barangay Kanhulaw mao ikaduhang barangay nga naalagaran sa ikalimang hugna sa libreng serbisyo ug tuyuko niini ang tibuok barangay sa syudad sa Lapu-Lapu. Crystal Joy Pelerca, CCTN News. Ni pahigayon karong adlaw og Fire Olympics ang Cebu City Fire Station sa Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. Mipakita sa ilang abilidad ang mga substation sa Cebu City Fire Station alang sa paspas nga pagresponde sa sunog. Matod ni SFO3 Wendell Villanueva, tigpamaba sa Cebu City Fire Station nga tumong sa kalihukan mao nga mas mapalambo pa ang kapabilidad sa mga bumbero sa Sugbo. Gawas sa mga BFP personnel, apil usab nga gibansay ang mga barangay fire volunteers ug ang mga pribadong fire volunteers aron mas mapadali ang pagresponde sa alarma sa sunog ug sa search and rescue operations. Ang kalihukan kabahin sa nagsingabot nga Fire Prevention Month karong buwan sa Marso.
Musunod, trans woman nga wa pasudla sa usa ka bag-ong bar sa Mandawi City ni reklamo. Kanaw guban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo!
Balik sa atong mga balita. Usa ka trans woman nireklamo tungod kay dili pasudlon ang mga sama kaniya nga dili VIP sa usa ka bag-ong abli nga bar dinha sa AS Fortuna Street sa Dakbayan sa Mandawi. Ang syudad gikatakdang mupadala og show cause order sa maong establishmento. Ang kasayuran nihatod ni Mary Rose Sagarino. Nireklamo ang usa ka trans woman batok sa usa ka bag-ong abli nga bar sa AS Fortuna Street, Barangay Banilad, Mandawi City tungod dili matod pa magpasud og transgender. Si Jana Fernan nagkanayon nga kagabi ilang nahitabo ang insidente. Musud na unta siya og ang iyahang mga higala apan giingong giharang siya sa usa ka bouncer tungod kay matod pa dili magpasud og transgender suma pa sa instruction sa management. Si Jana nagkanayon nga aduna hinuoy ni duol kanila. Nag-ingon nga pwede makasud basta magpa-reserved og VIP table. Oto na nood me pero wala na ko sa mood nga pagsuod na ko naniid sa ko dito sa mga high chair if naabay mga trans nga kanang wala na VIP. So naama ko nakita mga naka VIP man gyud. So nila oy what if ang mga ubang LGBT ubang mga trans kanang moadto lang mo bayad mo isa ka batol para makaadto lang kay lagi kanang bag-o. What if dili ka ko ng VIP so dili day pasudlon. Desidido siyang ma-file og letter complaint sa Mandawi City Hall. Dili sa makiangayon ba kanang discrimination kaayo lang mo mga LGBT pa members na inana galing nga in town if naa sila mga issues sa mga hindi kay kasagaran man gud nga issue include ang mga mangawat nga mga trans. So dili nila dili nila unsay tawag kanang dili nila among tanan ba. Sa usa ka statement matod ni Attorney Regal Oliva ang City Treasurer ug LGBT advisor nga nagpahigayon na sila og investigasyon og mopada og show cause order sa establishmento aron pagtubag sa maong isyu. Gisuwayan pagkontak sa CCTN 47 ang bar apan wala pa kini nitubag sa pagsuwat ning balita. Ang Dakbayan sa Mandawi na ilhan nga kanunay nga luwas nga dangpanan sa LGBTQ+ community ug una nga syudad nga nakapasa bahin sa anti-discrimination law. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kanhi kongresista sa Negros Oriental nga si Arnulfo Arnie Teves Jr. giisyuhan og duha ka alert orders. Gipasabot sa Department of Justice nga kini aron pagpugong sa mga lihok ug moabag ang ubang nasod aron siya masikop. Ang kasayuran nihatod ni Gian Navarro. Gitaho sa Department of Justice nga giisyuhan na og duha ka alert orders si kanhi Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. Subay kini sa pasangil nga giatubang isip gituohang utok sa pagpatay kang kanhi Gobernador Roel Degamo. Mato ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla nga ang duha ka alert orders naninguhang mapugnan pa ang mga lihok ni Teves Jr. karong gipangita na sa mga otoridad. Samtang makigalayon ng ubang nasod pinagi sa International Police kun Interpol aron madakpan ang maong gituang mastermind sa ambush nitong Marso tuig 2023. Sigon pa ni Remulla, nga gitahasan nila ang Bureau of Immigration nga bantayan ang mga biyahe ni Teves pasulod man o pagawa sa Pilipinas aron i-refer nga to sa PNP o NBI. Mipasalig ang DOJ nga buhaton sa ilang mga sakop ang tanan aron masikop og mag-atubang og tukmang legal nga lakang ngadto kang Teves sa higayong madakpan na. Daan ang mi-issue ang International Police og Blue Notice kang Teves Jr. nga naninguhang makakuha og dugang pang impormasyon bahin kaniya. Wa paniluwat og pamahayag ang kanhi kongresista sa Negros Oriental subay sa giatubang nga pasangil. Gian Navarro, CCTN News. Syudad sa Mandawi og non-government organization mipirma og kasabutan aron mapaubos sa training ang mga tinun-an sa Mandawi City College. Kini aron usab sila daling ma-hire sa trabaho human sa makahuman sa pagtungha. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Nagpirmahay og Memorandum of Agreement ang syudad sa Mandawi og Philippine Business for Education aron pagtanyag og training sa mga tinun-an sa Mandawi City College. Ang training gitawag og Future Skills Now, motudlo bahin sa digital, analytics ug uban pang skills nga kinahanglan sa panarbaho. Aduna usab sila partner companies din mahimong mag-internship ang mga tinun-an. Sa pilot implementation, ang tinun-an sa kursong Bachelor of Science in Office Administration una ang ipaubos sa training. Ang training i-complement sa unit sa ilang klase, kinimulungtad og usa ka buwan. It's not simply providing basic education of sa skills training, but also providing a
greener pasture. Ang Philippine Business for Education nagtinguha nga magkatabang nga mahimong hireable o daling ma-hire ang mga tinunan human sa ilang pag-graduate. Almost 80% sa tanan moagi sa program ma-hire diretso sa mga companies or dako kay og chance nga ma-hire. So ang ato magong premise ani is kung moagi silag training nga mas intense, kung mas naay additional nga digital skills, dako gyud kay silag chance nga ma-absorb or ma-hire sila sa companies. Gawa sa Mandawi City, nakig-partner na usab ang BPED sa ubang local government unit sa Pilipinas. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Parehong nakuha sa Department of Education ug Department of Social Welfare and Development ang numero 1 nga ahensya base sa survey sa Okta Research. Naguna ang DepEd isip labing kasaligang ahensya sa kagamhanan di nakakuha kini og 84%. Gisundan kini sa Commission on Higher Education CONCHED nga adunay 83% ug DSWD nga adunay 82%. Samtang naguna ang DSWD isip ahensya nga adunay labing maayo nga performance ug nakakuha kini og 86%. Gisundan kini sa CHED nga adunay 82% ug DepEd nga nay 81% nga rating. Gipahigayon ang maong non-commissioned survey ni atong Disyembre 10 ngadto sa 14 sa nakalabay nga tuig. Technical Working Group sa Ironman 70.3 Lapu-Lapu ni pahigayon sa ilang ikaduhang coordination meeting kagahapon. Usa sa gituki ang security plan alang sa maong kalihukan. Ang kasayuran ni hatod ni Crystal Joy Pelerca. Nagpahigayon og ikaduhang coordination meeting ang Technical Working Group sa Ironman 70.3 Lapu-Lapu kagahapong adlaw. Ang Ironman 70.3 Lapu-Lapu kabahin sa week-long activity sa kadaugan sa Mactan karong buwan sa Abril. Kabahin sa gihisgutan mao ang race route, traffic plan ug security plan. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gipangandaman na nila kini og sugod ang security plan. Iyang gibutyag nga duha ngadto sa 3 ka buwan sa dili pa ang gipangandamang aktibidad, kinahanglan sugda na kini og pagpangandam. Subay niini nagsugod na sad sila og coordinate sa local government unit alang sa ilang week-long activities. Dugang pa ni Police Lieutenant Colonel Torres nga dili ra hinuon kinahanglan og augmentation tungod kay makayra man sa ilang pwersa kauban ang mga friendly forces sa Lapu-Lapu. So far sir, based sa mga security plan, makaya raman within sa force sa Lapu-Lapu Police. And of course, ato ang mga friendly forces sa Philippine Air Force and Philippine Navy. Manay nakalindot sa Lapu-Lapu is na ato ang mga friendly forces na dito na ba. Kaya rin nilang mag-augment sa ato. Kay nagsingabot naman ang Kwarisma, nangandam na usab sila sa security plan niini kay tinuigman kini nilang gipangandaman. Crystal Joy Pelerca, CCTN News. Musunod, unong patay sa kapindua ka oras nga engkwentro tali sa mga otoridad ug NPA sa lalawigan sa Bohol. Kanaguban pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay.
fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu, Cine Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cine Cebu, Cine Cebu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu, Cine Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of life. It's love.
kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, pag-inarte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-puyab na ka? Kinsa man ang mga masakitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Luoy itong kani Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan. Wailaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Isus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Balik sa atong mga balita, pag-serve sa warrant of arrest ngadto sa leader sa New People's Army nisangpot sa engkwentro ngadto sa mga sakop sa kasundaluhan ug kapulisan sa Bilar, Bohol. 5 sa habig sa NPA ang nakalas, apil ang commander ug usa ka abogada ug laing usa sa habig sa gobyerno. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Sa video kami katap sa social media, madungog ang buto-buto sa armas pasado alas 6 kada ng buntag sa may kahumayan sa Purog Kamatin-Aw 2, Barangay Campagaw, lungsod sa Bilar, lalawigan sa Bohol. Ato ni Police Lieutenant Colonel Norman Nuiz, ang Information Officer sa Bohol Police Provincial Office, na ang PNP o EFP medusa ng Joint Enhanced Military Police Operation kon Jempo aron ipatuman ang warrant of arrest kag Domingo Kumpok alias Kasilong nga nagtubang og kaso nga rebellion, homicide, attempted homicide, multiple murder, prostrated murder ug robbery. Si Kumpok ilang nga squad leader sa Bohol Party Committee ug kanhi commanding officer sa Sandatahang Unit pang propaganda kon SYP ngadto ni patong sa ulo nga mabot sa 2.6 milyones ka pesos. Apan kalit lang ang gipaulanan og mga bala aga mga pulis ug sundalo nga nitong mga tungura painguna sa balay aning Kumpok sa Purok Matin-Aw 2, Barangay Campagaw, lungsod sa Bilar nga nilanat og kapin sa 2 ka oras ang engkwentro. 5 ang nakala sa habig sa New People's Army nga giilang nga sila nga Domingo Kumpok alias Silong, Parlito Sigubia alias Aldrin nga gilausab nga assistant squad leader og political guide Marlon Omosora alias Darwin, squad member Hana Joy Sisita alias Maya ug nailasab siya nga alias Lin nga gingong nga bag-o lang nahimong abogada ug usa ka alias Waning. Samtang usa ka pulis korporal ang nakalas ug usa-usab ang samaran nga nakaroon sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Tagbilaran. Ang gikatahong enkwentro no may last og 2 ka oras og 45 minutos nga sugod sa alas 6:50 sa buntag. Nahuman siya alas 9:35 pod sa buntag. Ang pagkakaroon ng atong mga hiniusang pulisya sa kapulisan nagkandak pa og clearing operation sa mga suksok nga bahin sa palibot sa encounter site. Nakuha sa kapulisan kasundaluhan ng unom ka mga tag-as sa kalibre sa armas. Lagip na niini ang usa ka M653 assault rifle, usa ka R4 assault rifle, usa ka M16 Armalite rifle ug 3 ka kalibre 45 nga pistola. Nagpadayon pa karon ang gilusad nga clearing operation sa mga sundalong kapulisan sa maong lungsod nunod sa posibilidad nga doon pa mga kaubanan niini nga mitago sa kalasangan sa lugar. Dugan ni Luis nga 4 na lang ka mga personality nga sakop sa NPA nagpabiling buhi apan gayong duna kini mga membro. Arnold Bustamante, CCTV News. Wala na'y kinabuhi nga nakita ng usa ka fetus nga nagbuyod diha sa Mahiga Creek sa habig sa Barangay Mabolo ning Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 10 kaganiyang buntag nga nakita ng fetus dihang nanglimpyo ang river trooper sa sapa diha sa Mahiga Creek. Nakuha sa atensyon ang usa ka plastic nga napuno sa dugo nga nasangit kilid sa sapa. Nakuratan na lang kini dihang giablihan ang plastic ug ilang nakita ang fetus.
Dali nga nakigalayo ng mga river troopers sa kapulisan aron sa pagpangita sa naglabay sa fetus. Kapulisan sa Central Visayas mupatuman og hugot nga seguridad sa himuong prayer rally sa South Road Properties karong Domingo sa gabi. Lauman nga tambungan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte diin nga dugukon kini sa libuan ka mga tawo. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Andam ng kapulisan sa Central Visayas sa paghatag hugot nga seguridad sa ilusan nga prayer rally kanong Domingo, Pebrero 25, 2024 isip kabahin sa programa sa paghandom sa People Power. Ang Cebu Coalition for Transparency, Accountability, Peace and Security may kumpirmar nga mutambong sa mga kalihukan ang kanhi presidente nga si Rodrigo Duterte lakip na aga mga nagkong opisyal sa Sugbo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerda Espilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Aberin, hepe sa Police Regional Office 7 nga doon na permit aga mga organizer sa mga rally o coordinate na usab sila ngadto sa kapulisan. What we have received as a report from Cebu City Police Office is that there is already a permit for the rally and they have ironed out their security preparations. There was a coordination meeting yesterday na asad sila gihimo nga walkthrough. So ang Police Regional Office 7 pinagi sa atong Regional Director, Police Brigadier General Antonio Aberin, just gave the instruction to make sure that security preparations are already in place. Duga ni Pilari nga bisan wala sila makadawat og kumpirmasyon nga moabot ang kanhi presidente sa venue apan iyang gibutyag nga nakaandam na sila sa paghatag sa seguridad ilabi na sa mga VIPs. We do not have any information regarding that, but our security preparation would of course consider that VIPs will be coming over. Wala mo hatag og numero si Pilari kung pila ka mga personnel ang ipakatap sa venue apan iyang giklaro nga nakaalerto ang kapulisan sa mao nga adlaw. Usa sila nga patutukan ang kahuot sa dagan sa trapiko nga mahinungdan nga dunay mga pulis nga gitahasan nga moabag sa paggiya sa mga sakinan nga moagi sa SRP sanglit gipanglantawan nga moabot sa 30,000 ka mga tawo ang gitakdang motambong. Arnold Bustamante, CCTV News. Mao kadto naglangkob sa ato mga balita sa Saire 47. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Hangtod Lunes pohon sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47.